Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Karon ang ika-13 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 5 bersikulo 21 ngadto sa 43. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo ug nag-ingon, "Ang akong anak nga babayi na sakit ug naglisod na. Adtua in taon siya ug hikapa aron mamaayo." Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kayong mga tao ang miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babayi nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod sa napulog 2 ka tuig. Gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. May grabe na hinuon kini. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus busa misuot siya sa katawhan ug ngadto sa luyo ni Jesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, "Bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo na ako." Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug miundang ang iyang pagsigig dugo ug nabati niya nga naayo siya. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, "Kinsay mihikap sa akong bisti?" Ang iyang mga tinun-an mitubag, "Nakita nimo nga nagpunsisok kanimo ang mga tao? Unya nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti?" Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babayi miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, "Anak, naayo ka, gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos." Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, "Patay na ang imong anak. Nganong imo pamang samukon ang magtutudlo?" Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, "Ayaw kahadlok, salig lang." Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, "Nganong nagkaguliyang ug nanghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o ginahan sa bata o ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. O iyang gikuptan ang kabot sa bata o giingnan, "Taleta kumi," nga sa ato pa, "Inday, bangon." Diha ang bata nga nagpanuigon og napulog 2 ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit, gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini ug gisugo niya sila nga pagkan-on ang bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo.